Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat ka mga babae nga nagbaligya og rollouts gamit ang peke nga dokumento, gipang aresto sa NBI. Minor de edad, gipusil sa suspitsadong minor de edad na hospital. Sa detalye sa ato mga balita, gipang dakop sa National Bureau of Investigation kung NBI 11 ang upat ka mga babaeng migamit og peke nga dokumento aron makabaligya og yuta. Staff sa usa ka opisina ang mga suspitsado. Usa ka gatos na ka mga tao ang nabiktima sa mga dinakpan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sikop sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 ang upat ka mga babae nga giingong nagapamaligya og rollouts sa Davao City. Sumala sa NBI, naaktuhan ang mga suspect nga nagapamaligya og rollouts gamit ang peke nga mga dokumento. Nagtrabaho isip mga office staff sa usa ka establishment sa Teachers Village, Barangay Buhangin proper ang mga suspect nga mausay ilang gigamit nga opisina sa ilang mga transaksyon. The information rapidly spread na somewhere in Barangay Calyawa may mga binibintang subdivision lots. Matod ni Attorney Elilianio, ang spokesperson sa NBI 11, makita gawas sa ilang opisina nga mga produktong cosmetics ang ilang ginapamaligya apan sa sulod di ay sa establishment nila ginahimo ang ilang modus. Ito yung mga typical na mga illegal individuals or entity na nagbebenta ng Kasi madali man lang anyone can do this if you have the capital lang. Hindi naman gaano kalaki. Meron ka lang millions of money, iinganyuhin mo yung property owner, then pag magawa kayo ng SPA na pwede ka nang mag-excavate doon, mag-conduct ng construction, tapos gagawa ka kunwari ng subdivision plan, post mo sa Facebook, you will hire as many 20 sales agent to do the advertising and marketing. Yun na. Modus sa mga suspect ang pagtanyag og mga ginabaligyang luna sa Barangay Calyawa, Buhangin District, Davao City ngadto sa ilang mga kliyente sa mas barato nga kantidad. Tuig 2019 pa, nagsugod ang iligal nga binuhatan sa mga suspect. Tulo ka mga complainant ang nireport og personal nga biduol sa NBI tungod sa modus sa mga suspect. Usa ka gatos na ka mga tao ang nabiktima sa mga suspect. Pasakahan ang mga dinakpan og kasong estafa og violation sa Presidential Decree No. 957 kunda Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ang patay ug usa ang nadakpan nga miyembro sa riding in tandem sa Cotabato City human nakigpinusilay sa mga miyembro sa Philippine Marines. May resulta sa engkwentro ang pagresponde sa Marine Battalion Landing Team 5 human nadawat ang report sa pagpamusil sa Barangay Poblacion 4, Cotabato City nitong Miyerkules sa gabi, Hunyo 18. Atol sa operasyon, misukol sumala pa ang duha ka mga suspitsado nga sakay sa motorsiklo, hinungdan nga mibalos og pusil ang sakop sa Marine Battalion Landing Team 5. Dead on the spot ang angka sa motorsiklo. Musibat unta ang driver sa motor pero nadakpan dayon kini sa mga Marines. Giila ang usa sa mga suspect nga si Homedy Salipudin, residente sa Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ana na sa luwas nga kahimtang ang mga biktima nga gipangpusil sa mga suspetsadong riding in tandem nga gipangila nga sila Abdul Haq Umal ug Ninyo Galimba, miyembro sa Barangay Peace Action Team kon BIPAT. Padayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa insidente ug ginasubay ang pangalan sa napatay nga suspetsado. Angol ang usa ka minor de edad nga lalaki human gipusil didto sa Davao Occidental. Giila ang biktima nga si alias Marmar, 17 anyos, residente sa Tibungoy, Poblacion, Santa Maria, Davao Occidental. Subay sa report sa kapulisan, daling girespondihan sa Santa Maria Municipal Police Station ang insidente o nagpahigayon og hot pursuit operation. Nadakpan sa mga pulis ang suspect si alias Dave, 17 anyos sab, nga residente sa Barangay Kisulad, Santa Maria, Davao Occidental.
Nasayran sa investigasyon, personal nga bangi ug pagpanimalos ang motibo sa suspect sa pagbuhat sa krimen. Gibato sumala pa sa grupo sa biktima ang grupo sa suspect. Una pa man nahitabo ang pagpamusil. Nasubay sab sa mga pulis ang lugar kung asa gilabay sa suspect ang gigamit nga pusil. Kasamtangan nga naa sa SPMC ang biktima. Nakakustodiya na ang suspect nga posibleng magatubang og kasong frustrated murder. Nahagit ang mga pulis sa Davao City Police Office sa ultimatum sa hepe sa PNP nga kinahanglan nga physically fit ang mga pulis ug dili obese ug overweight. Kay regular nga ginatuman sa mga pulis ang physical activity aron matuman ang mando ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Anyang report ni Eugene Hinutan. Andam ang mga pulis sa Davao City nga mamahimong physically fit subay sa mando ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Kini ang gibutiag ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa DCPO. Matod ni Tuazon, kaduha sa usa ka semana nagapahigayon og physical activity ang mga pulis sa DCPO. Naa na gyud tay mga initiative nga mga activity sa mga PNP personnel nga obese, overweight. And then mao na siya priority sa ato ang weekly nga ginabuhat sir. Basketball sa mga lalaki ug zumba sa mga babayi. Usa ka tuig ang gihatag nga ultimatum ni General Torre sa tanang mga pulis nga obese ug overweight ang timbang aron mag-diet. Sa gingon sa ato ang chief PNP sir, i-consider ang bone structure. So ang ato lang gyud diri sir is mag-diet lang gyud sir no, dili magpalabi og kaon kay ang kanimang instruction nga programa sa ato ang Chief PNP is para rapod ni sa mga sa kapulisan sir no na may 1 year nga gihatag, so hinahinay lang sir, dili siya abrupt. Sumala ni Tuazon, dunay unit nga magmonitor sa mga pulis nga obese ug overweight aron matutukan ug maprioridad sa mga pampasingot nga aktibidad. Naatay ko answer in charge with the monitoring sa mga obese and overweight personnel. So ang kanang pag-monitor sir sa mga PD personnel, naabot ay mga monthly nga checking ana nila, like kanang magkanda ko kanang EFT, part na siya sa pag-monitor sir na sa mga obese and overweight nga mga personnel. And ang ato ang in charge ana sir is nana sila mga ginabuhat ng mga TikTok, istorya with regards also sa mando sa ato ang Chief PNP. Gipasabot ni Tuazon, importante nga physically fit ang usa ka pulis aron nga mahaom sa mga field operations. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Solar-powered street lights nga gihatag sa gobyerno sa usa ka barangay sa Kiblawan, Davao del Sur. Gipasiga na! Kasaligan! Durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulak, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipusil patay ang information officer sa Zamboanga del Sur sa usa ka pribadong beach resort Huwebes sa gabi. Sumala sa investigasyon sa Vincenzo Sagon Police, nagig-inom ang 40 anyos nga biktimang si Gisrel Himang kauban sa iyang higala o driver bodyguard sa may purok puting Bangas, Barangay Ambulon sa lungsod sa Vincenzo, Sagon, Zamboanga del Sur. Nagkalalis si Himang ug ang 29 anyos niining driver bodyguard
dihang nahubog hinungdan sa pagpamusil gamit ang kalibre 45 nga pistula. Unang naigo sa iyang ilong ang biktima, laing duha ka igo sa iyang tiyan ug laing usa pa sa iyang tuong braso. Duha ka higayon sab nga naigo sa taas nga bahin sa sampot ang higala ni Himang. Kinsa padayon karong gitambalan sa Margo sa Tubig Regional Hospital. Nakakustodiya na sa Vincenzo Sagon Municipal Police Station ang suspetsado kinsa nagatubang og kasong murder o frustrated murder. Patay ang duha ka mga tag-as nga lider sa New People's Army kon NPA ug usa ka miyembro niini human makaengkwentro ang mga sundalo nga sakop sa 37 Infantry Battalion sa Barangay Andong sa Kalamansig, Sultan Kudarat kagahapon sa kaadlawon Hunyo 19, 2025. Namatay sab ang usa ka sundalo subay sa report nagpahigayon og military operations ang 37th IB dihang naengkwentro nila ang armadong grupo nga sakop sa NPA SRC Daguma, Far South Mindanao Region ubo sa pagdumala ni Eusebio Ranzo alias Agaw alias Bricks. Nagatubang og kasong attempted og frustrated murder ang mga napatay nga NPA. Milungtad duha ka oras ang enkwentro diin nakuha sa mga sundalo ang tulo ka M16 rifles, mga magazines, bala o mga personal nga gamit sa NPA. Padayon ang hot pursuit operation sa militar batok sa naisutang grupo. Gimando na ni Brigadier General Michael Santos ang Brigade Commander sa 603rd Infantry Brigade nga pahugtan pa ang tanan niyang unit sa paggukod sa grupo. Nagpaabot sab si Santos o pasubo sa namatay nga sundalo. Nahayagan na ang dalan sa Barangay Panaglig sa Kiblawan, Davao del Sur kay kagahapon Hunyo 19 giturn over sa provincial government ang napulo ka mga solar-powered street lights. Ang solar light nagkantidad og hapit 500,000 pesos tinguas proyekto nga matabangang mapalambo ang kaluwasan ug visibility sa lugar hilabi na panahon sa kagabihon. Gipasalamatan sa barangay officials o mga residente ang probinsyal nga gobyerno alang sa suporta sa ilang lugar hilabi na si Governor Ebon Cagas nga maoy nanguna sa turnover ceremony. Gipasalig ni Cagas sa mga residente nga daghan pang mga proyekto ang ilang ipanghatod sa mga hilit nga lugar. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung adun na may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan na sa ninyo pinagis pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!